Then ang mujuhon. Teacher. Hello, teacher. Hello, teacher. Teacher. Kaya magbudyon na ako. Ginagawa mo. Oh, silence na. Write your name na. Saan naka-grade na? Grade. Kinder na ka. Kinder 2. Kinder 2. Ikaw, Kinder 1. Kinder 1. Kinder 1 ako. Diyan, ikaw, introduce yourself. What is your Saan name? ako? Tupundari. Write your name. Kinder 1. Manang birthday teacher, si Pipo Pigis. Teacher, hama na ang birthday to. Masama yung birthday ni mo? Turn the bell na sunod. Tinkerbell. Sunod. Ayan na. Turn the bell on sunod. Pero na ako isa ka mangod. Bata pa. Bibi pa. Cute pa. Oo. Naguros mama. Naguros mama. Naganak na si mama. Di ito. Pag ang bata ko. Ang mangod isa. Para ito. Uto! Libang! Ginagawa mo. Wala ka ilagta iyo. Sana. Libang! Bad na. Sa imong pangan. Tai! Bad. Basta may pangan. What is your name? Yorgen Mero. Kusga. Yorgen Mero. Pila na edad? 4. Good. Asa may mong modyol? Natok mas picture na na. Sige na. May na niya ang gi. Uy, hani, manainday. Jabo-jabo. Woohoo. Sing your sing. Hi birthday. Na, our birthday. To you. Ginagawa mo. Birthday to you. Hi birthday. Saya. Hi birthday. Lansada. Lansada. Happy birthday. Lansada to you. Ayaw. Ayaw. Bahay kubo, bahay kubo. Oto. Bahay kubo. Tipo the ball. Sino ka ba bahay kubo? Bahay kubo. Kahit. Asaba. Close my eyes and see. Rico! See the sunlight. Here I stay. And love away. And show my chop. Tummy tut. Ang mga hulagway. Kuluri ang mga hulagway na nakakita sa imo nga nagustuhan sa kindergarten. Kanang na happy? Kanang ka na sa may muhang naganahan sa school ka, nag-school. Ang nagbuhat ng nilihig. Nanilihig, unya. Nag-study. Nag-study, ansa pa? Nag-smile. Dance. Dance. Andiyan sa pa? Basketball. Mag-play. Na-play. Kulori ko na kanay mo hangganan. Kani, gansa man ni sila? Away. Wrong man na. Wrong ni. Ano man? Gaaway man. Bad na mag-away.
Sige na, kolore na ng kuan. Kulo sa mga hobbies. Oh, thank you. Ano ka binig? Hey, mama tamawang ko. Hala! Hala ka na. Like Mga color. color. Pink happy. Let's love you. Gitsa. So, Napagod. kanina ang gipilapan, guys. Napagod. Manapay lang tahan. New normal health assessment form for learners. So, mga parents ang mo fill up sa form. Ay, dali na! Shh! Dali na! Ama. Mama, wala kita. Mauton tong isa kay na pagod day. Pagod. Hana! Sadira. Asa yung module yours? Last picture. Baka? Patog. Pa? Dali. Ay, ikaw, ani Yuri. Ay, paglapas. So, anong guys, school mo ganhi naman na? Alangan kay na may COVID. Hindi. Ano ba? Gihatod na sang papa ang mama. Mauna. Maung gihatod kay na may COVID. Hindi. Okay ra ka yan ha. Imuhang kuan. Okay ra mag-module. Okay ra module yan ha. Bitla din. Hindi. Ano may atong buhaton? Wala na, May ma. host karon. Karon, masudras ba? Di pang magawas. Hindi. Hindi. Sa paman. Hani ba itong buhaton? Potrado. Masampurado. Hindi. Karon ba nga COVID na yung tabo? Hani may buhaton sa bata. Gawas ta? Hani ba itong buhaton yung gawas ta? Mag-face mask o mag-facial mag-ID. Mag-face mask, face shield, o Mag-ID. really ID. Quarantine. Quarantine ID. Home quarantine ID. Ja. Wako na lapas, ma. Alcohol. Mama, wako na lapas da. Very good. Alcohol could be. Mag-alcohol. Magbakuan sa kamot. Wash hands. Wash hands o wala ka o kintabot sa bahay. Wash hands. Nag-wash hands ta kay nigawas man ta. Nag-Niger mandaris kamot. Apil pag isa ka bata. Uy, shush. Uy, bibig, lapas Ana. Ari ka, ari. Ana. Color ito, color. Color ito. Color ikaw. Lapis ko. Ay. Dua. So, yan hiya mo ha. May tabo guys. O, pag module may batang gamay. Magsamok-samok gayon. Nahay, bihay. Nahay. Inahay. Nahay. Hi. Nahay, hi. Picture ako na Nahay. lapas. Hi, hino. Nahay, tanaw. Tanaw, bi. Hi na. Hi. Dili. Shh. Tanaw, bi. Hi. Nahay. Hi. Hi ba? Nakuluran ko ni Kuri. Mana kaya? Maaboy siya color green ha. Maag-girl red color agling kolanan. Mana kay lain color? Wala. Okay, hindi man gipang kadaka Napay pink. Nakatagal pink. Yun na red. Tareng. Tari purple. Color pink. Kaning. Buwan na sa gawas. Dalawag mga lapis nila. Yan siya yung lapis guys. Tungod sa, sige tahal. Nangan hinay lang lapis. Tatay
Katatay manggana. Katatay. Matatay. Katatay manggana. An pahak na. Dali ka ba rin? Ay, Nani po, teacher. Sakto na ba ni teacher? Nani? Sunod na ko. Hapit naman mahapon. Hapit naman mahapon danghan at mag-write ako na color time. Ihapa ma, lagway sa kada kahon. Isuwat kini. Isuwat sa tuo nga kahon ang numero sa husto nga gidaghan sa mga lagway. I-count ko na nak. I-count the right number ari. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ila. Suwat ila. S Mama, mama, babies ni babies. Tari mo dagko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. 19, 11, 12, 13, 15. Nalay? Ginagawa mo. Copy. Lubes. 1, 2, 3, Shadolo. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Katong ihap. 1, Dili, ihap pa. Dili. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Sunod. Pasensya na ganun mo guys, kaya og mag-module may nganhiga sila isa mo kay di may makakuan og lugar og nay oras nga tahimik sa magama og module na joy bata magsamot patugon so di isa ka focus ka adyo so karon guys unja na nina mo padayon niya mga pag-module kay na isa di sa mo kaayo guys so dili maka-focus atong estudyante. So if you are new to our channel, please don't forget to click the subscribe button down below and the notification bell para ma-notify kayo sa bagong uploads namin. Bye-bye! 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 Bye!